Please stay tuned for these express headlines. Mayong hapon, gikan sa Salakot News Center ug niya na ang express headlines region-wide karong orasa. Nagregasang tubig, miguba sa balay, daplin sa suba sa dakbayan sa Jensan. Usa ka balay nga nahimutang daplin sa suba sa Purok Balunto sa Barangay Labangal, dakbayan sa General Santos ang naguba tungod sa kusog nga ragasa sa tubig niadtong Biyernes sa hapon human sa kusog nga pag-ulan sa maong lugar. Hinumduman nga niadtong Hulyo 23 adunay pipila usab ka mga balay sa maong lugar nga naguba tungod sa kusog nga agos sa suba. Padayon nga gipasidan-an sa mga lokal nga otoridad ang mga residente nga nagpuyo daplin sa suba nga magmatngon kanunay og mosunod sa tanang pahimangno og abiso aron malikayan ang peligro. Samtang kalsada natabunan sa landslide sa Banwa sa Libak naablihan na pag-usab alang sa mga motorista. Makaagi na pag-usab ang mga motorista sa dalan gikan sa sitio Gintales hangtod sa kilometer 15 sa Barangay Puloy-Puloy sa Banwa sa Libak, probinsya sa Sultan Kudarat human kini maabli kasunod sa clearing operation sa lugar nga naapektuhan sa landslide. Matod ni Barangay Captain Roy Balatero, luwas na nga maagihan ang maong kalsada. Apan, iyang gipahimangnuan nga tanang motorista nga magpadayon sa pag-amping ilabi na kung kusog ang ulan tungod kay posible gihapon ang laing pagdalihi sa yuta. Nagpasalamat usab si Captain Balatero sa Provincial Government sa Sultan Kudarat, Local Government Unit sa Libak, mga operator sa heavy equipment o sa mga residente na nagtinabangay aron dali nga maibalik sa normal ang dagan sa biyahe. Samtang niini, namahagi ang Department of Social Welfare and Development o DSWD og Family Food Packs ngadto sa 538 ka pamilya naapektuhan sa landslide isip kabahin sa tabang sa gobyerno. Atangi ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News. Ako si Apolinario, 3rd Dignadi si Valencia ug kini ang Salakot Online Broadcasting Network. Hello kasadya! Welcome to Salakot Online Broadcasting Network, where every story matters, every voice is heard, every update counts. From the news and community stories and inspire features, we bring to accurate, timely, and engaging content that keeps you connected to what matters most. Stay informed, stay connected, and stay ahead. Salakot Online Broadcasting Network, the voice of the community beyond boundaries. Like, comment, share, follow us today, and never miss an important update.